Jesus, akayan ka katay ko Lord God. Among isingit ang imong pagkamaayo Dios. I give you praise for what you've done. I give you praise for you are able. I give you praise till I overcome.
Okay, maglingkod ng tanan, no? May hapon sa tanan, no? Nindot kayo ang kahaponon, siga kayo ang panahon, no? Ang adlaw, makita na to nga hayag kayo. Hayag kayo, no? Ang grasya sa Ginoo nga atong kanunay nga iyang gipasinati sa matag usa kanato. No, may hapon sa tanan na nadre og sa online nga magtan-aw sa recording sa atong mga silingan, sa akong atubangan, sa akong kilid, no, sa akong duha ka kilid. No, may hapon kanatong tanan og sa di pa ta magsugod sa atong panimbahon karon, no, at magduko ta og magampo tang tanan. Langitong Amahan, Lord, salamat Lord sa kayunan na pod Lord nga naa ko karon sa tubangan. Salamat Lord sa imong pagkamatinud-anon Lord, sa imong pagmilagruso, sa imong paghalangdon, sa imong pagkamahigugmaon sa matag usa kanamo Lord. Pasayloa kami sa among mga sala Lord, sa pulong sa buhat o sa mga buhat Lord nga wala makapahimuot kami kanimo. Lord, salamat sa kinabuhi nga naa diri Lord, nga kami Lord kanunay madasigon sa matag anhi kanamo Lord, nga excited kami Lord nga muanhi kining balay alumpuanan Lord aron sa pagpaminaw sa imong mga pulong Lord nga among makatunan karong hapuna. Lord, sa among pagsugod ug sa paghuman Lord, ikaw ra gyud among ibayaw, ikaw ra among pasidunggan Lord, ikaw lang ang tanan Lord, ikaw lang ang among taghaan Lord sa taas sa walay makatupong kanimo Lord sa imong pagagamahanan. Lord, salamat Lord og dihugi kini Lord ang imong pamaba Lord nga diin siya ako Lord makahatag og maayo sakto Lord nga pagtulunan nga nakatunan Lord sa imong mga katawhan. Salamat Lord nga kining among buluhaton karon, among kining isangat diha kanimo Lord, in Jesus name. Amen. Okay, tingali kadaghanan kanato no nakadungog na og mga tao nga mananaog, no? Mananaog sa lain-lain nga mga kompetisyon, no, either sa sports, no, tingali kung kinsa kanato nga kuan kayo sa nagsunod sa NBA, no, tingali nasyak na ta sa mga trade, no, nga naga lain-lain nga mga teams na ang atong mga gitanaw, no, atong gisunod nga mga players, no. Siguro ang ilang mga tagsa-tagsa ka mga kampo, no, nagkuan gid naganang aim, no, nag-aim sila nga magmadaogon gid sila karong tuiga, no, bisan sa atong academic, no, sa schools, no, sa mga estudyante nato uban kanato dire, no, nag-aim gyud og kanang mutap, no, mahimong sana ma first honor, no, tingali sa uban kanato dire, no, nagmakugihon aron nga makabot nila ang ilang gipangandoy, no, tingali sa akong nga panahon nga akong mahinumduman nga sa nag-elementary pa ko, no, grabe ako pong madasigo, no, nga nagtuon, no, nga kay kaning natay pangandoy pod nga mahimong first honor, no, mga ako ging nakuha nakabot, no, tungod sa akong pangandoy o guban sa kawan sa Ginoo o bisan pa man, no, sa atong physical, no, physical nga mga aspeto sa atong kinabuhi, no, nga sa una kusog ta mamalikas, no, pero karon, no, nagmatngon na gyud ta isip Kristohano, no, ang atong ipagawa sa atong baba, no, ato naging nakatunan o ato naging nagmatngon ta ug unsay mga pulong atong ipagawas, no. Sa una siguro dili kayo ta may nampuon, no, pero karon kabalo na ta moampo og magpasalamat sa Ginoo. Ug sa una, no, dili ta kayo muhatag sa atong tithes, no, pero karon nagpanglihok ang Ginoo nga muhatag nata sa atong tithes. Sa una, dali ra kay ta masuko, no? Pero karon naa natay self-control, no? Sa una makalimot ta pag-apply sa atong nakatunan sa pulong sa Ginoo, pero karon nakat-on na ta sa pagbuhat sa pulong sa Ginoo. Sa una, dili kay ta may nantuson, no? Karon nakabalo na ta unsaon pag-antos. Sa una dali ra ta ma-discourage, no? Kanang gamayng
sakit sa ulo, sipon, dili na ta mo simba kay ma-discourage din ta kay naglain na tong lawas, no? Pero karon ang problema na maoy maproblema nato kay dili na ta ma-discourage sa mga problema, no? Wala isip Kristohano, no? Daghan kay tag ma-lookback sa atong mga kaagi ba, no? Giun sa ta pagpabarog sa Ginoo hantod karon. O nakita nga grabe ka madasigon ang atong GGCA family sa tibuok nga pamilya, no? Nga naagid ang Ginoo, makita nako sa matag usa kanato nga nagpanglihok gid ang Ginoo, no? Nagpanglihok gid siya. Bisan pa, no, ang problema na problema nato. Anong dili na ta mo problema, no? Di ba? Amazing kay Ginoo, no? Grabe ka amazing ang Ginoo nga na kuanta na nakakat-on na gyud ta sa ang pagbarog diha sa mga problema, no? Daghan kay ta nakatunan sa atong pagtuo, no, pagsalig sa Ginoo o sa pagtuman niini. Karon nga puna atong hisgutan ang usa ka propeta sa Ginoo nga maghatag kanato og dako impact, no, isip usa ka sumusunod sa Ginoo. Ang kinabuhi ni Joshua nga maghatag og pagtulunan nga unsaon gayod pag madaugon, no? Pag madaugon diha sa atong mga tinguha nga makabot ang atong pangandoy sa kinabuhi uban sa tabang sa Ginoo. Mana, no, ako gisulti ganina nga daghan kay tag mga plano, daghan tag mga pangandoy, daghan tag tinguha, no? Bisan gani ang siguro ang usa ka bata, no, mahinumdum ko sa una sa akong pagabata, murag grade kung wa ko masalimot, mga grade 3 pa siguro ko ato. Nga unsa may imong kurso dong? Iko, arila ko sa medical, no? Mana tabang sa Ginoo, no, na naagi ko sa side sa medical, no, bisan pa sa akong mga naagian nga mga problema dili sayon, no, akong mga naagian sa una, pero nakita ninyo o naibaw-an ninyo, no, nga nakabot ginako ang usa ka pagarehistrado nga usa ka medical technologist, no, nga wala ko naghambog sa akong kaugalingong kusog kundi akong himaya, no, akong gipasudunggan ang Ginoo nga mo'y nagbutang na ako ng napita, no. Wala nga maminaw ta karon, no, atong tan-awon, no, giunsa ni Joshua, ang kinabuhi ni Joshua nganong naingon ana siya unsay iyang gidangatan, unsay iyang gibuhat, no, o giunsa niya pag-adto sa promised land nga gitagana, gisangon sa Ginoo para kaniya, no. Pero sa di pa ata moadto sa atong context, no, ato sang ila-ilahon si Joshua, no? Siguro sa tawhanon nga or sa atong masilingan atingan nga Joshua, no? Pero ang atong isgutan karon kanang Joshua nga nasa Biblia, no? Ang Joshua nga usa ka tawo, no, nga ligdong, no? Usa ka tawo nga may pagtuo sa Ginoo, no? Nga grabe ka matinumanon, no? Nga matinud-anon diha sa Ginoo, no? Ug sa di pa ta magsugod ang atong title karon sa first slide, Be victorious, no? No? Pipika sa imong tapad ina be victorious, no? Kinahanglan magmadaugon kita permente, no? Bisan pa sa mga problema nga moabot, no? Kinahanglan ang mga problema dili na mo'y hinungdan o mo'y rason nga dili ta makasimba, no? Makapasalamat, makadaig, no, sa Ginoo, no? Ato siyang kanunayon gyud nga bisan sa atong problema ato ging ipadako ang Ginoo, no, kanunayon ginato mao ginay mabalitaan nato, mao ni nga aduna tay mga problema tungod sa financial, no, pero problema nga sayon ra kayo, no, imo bang ikuan sa imong mindset ba, no, nga ang tanan nga naabot sa imong kinabuhi naagi nay rason, naagi na siya'y sulbad, no, mao ang Ginoo ra gyud, no, nga atong pangayuan, no, atong ampuan, no, nga mangayo ta sa giya sa Ginoo sa atong pagsulbad sa atong mga problema. Balik ta atong hisgutan, no, nga kinsa day si Joshua. Who is Joshua? Number 1, Joshua is the mentee of Moses. No, atong naibaw-an, no, nga before naabot si Joshua
no? Siya man gitoy minti, no? Kay mentor man niya si Moses, no? Sa panahon nga dito pa sila sa kamot sa mga Ehipto, no? Nadiha na si Joshua, no? Mao ang sa panahon sa nga nawagtang na or namatay na si Moses, ang ipuli sa Ginoo mao ni si Joshua. Mabasa na to sa Exodus 33 verse 11. Ang Ginoo magpakita kang Moises sa iyang pagpakisulti kaniya sama sa usa ka tawo nga makisulti sa iyang higala. Unya, mupauli si Moises ngadto sa kampo apan ang iyang batanong alagad nga si Joshua nga anak ni Nun dili mobiya sa tulda, no? Inani ka close, no? Kung atong mabasa kung asa si Moses, no? Naagi si Joshua nga kanabang kuan gid siya kanang close, unsa sila ka close, grabe ang iyang nakatunan, no? Nga sa panahon daghan kay silang mga nahitabo pero no wala gid siya magpalayo ni Moses, no? Mao si Joshua usa ka atong matawag nga minti ni Moses. Usa ka duha si Joshua usa ka military general ni Moises, no? Kung atong mabasa diha sa Exodus 17, chapter 17, verse 8 to 10. Sa verse 8 nag-ingon, unya nangabot ang mga Amalekanhon o giatake nila ang mga Israelita dito sa Rephidim. Sa verse 9, si Moises moingon kang Joshua, pagpilig pipila ka tawo og pakig-away kamo sa mga Amalekanhon ugma. Magtindog ako sa tumoy sa bungtod nga magunit sa sungkod nga gihatag sa Dios kanako. Sa verse 10, gituman ni Joshua ang gisugo ni Moises kaniya og nakig-away sila sa mga Amalekanhon samtang si Moises, si Aaron og si Hur miadto sa tumoy sa bungtod, no? Grabe ka masinugtanon nga kanang tao, no? Si Joshua wala gid magduha-duha, no? Wala gid sa iyang pagabatan-on, no? Wala gid siya mo balibad, no? Dili nisugot gid siya yun, no? Asa minti, grabe ang iyang paggibaid gid siya, no? Diha sa kanang pagubatan ba. Kung ato ni basahon tanan nga chapter 17, no? Atong mahibaw-an diri nga grabe ang gibuhat, no, sa Ginoo. Kay mo ding sa akong na-realize, no, nga sa matag kanang kinalasan bitaw nga part sa atong panimbahon, di ba? Miingon nga iisa atong mga kamot, no? Iisa atong duhang kamot, no? Nagsimbolo din na siya og kakadaugan, no? No? Kung inyong basahon diya, di ba? Kung inyong basahon diya tibuok nga chapter, no, sa dihang si Moises, no, nga iyang ipaisa ang iyang duha ka kamot. Mudaog sila or kanang kung sa kuan pa labaw sila, no? Kanang daghan sila mabuntog ba, no? Pero sa dihang muhoy-hoy na iyang kamot, munaog, mamura sila mapildi or kanang dili mapildi kanang kuanan ba, maabtan sa mga kontra, no? Sa dihang si Aaron, no, o si Hur, no, nangitag paagi nga aron ang kamot ni Moises magpabilin nga taas, magpataas ba, no? Mo to nga tuntayman ni daogid si Joshua, no? Na ako lang gikuan ba, no, nga sa dihang mangayo ta sa Ginoo, no? Ato tinuod giday, no, nga atong i-surrender, di ba? Nindot kayong feelings, no, kung maginana ka ba kanang duha ka kamot gid, no? Duha ka kamot imong iisa, no, as a sign of surrendering God kung unsay atong mga kaning guiltiness, no? Kanunay di magita perfecto nga tao, no? Aduna tay panahon nga masipya ta. Panahon nga aduna tay kanang dili na to mabantayan, mga lapses, no, nga nakasala dayta, no, through sa atong pagsulti, no? Pero wala kanang sa atong gesture, no, sa atong pag-isa sa atong kamot, no? Mao day, no, nagsimbolo nga nagmadaugon ta, no? Like sa gibuhat ni, no, sa gibuhat ning
Moses, no, nga ni Isa iyang duha ka kamot, no, nagmadaugon pod sila si Joshua. No, mo na nga kita, no, as Christians, no, ato ging i-surrender, no, ato ging full wala tay gi tipig, no, wala tay gi unya ra ni Lord, no, kundi ihatod na to tanan, no, atong sangat tanan unsa man karong panahon na aduna tay hatred, no, sa tao nga nakasala nato, no, pero kanunayon nato nga ato ging isurrender na tanan kay aron dili ta ang gibugaton ba sa atong kasakitan, no? So, for example, ano natay tao nga nakasala nimo, no? No? Kanunayon nato nga mana isurrender nato mga itag kanang giya sa Ginoo, no? Lamdag sa Espiritu Santo nga makapasaylo kita. No, kay burden mo sa gunagod bisan og dili kay nakasala, no? Pero bugat ba sa panahon nga maghunahuna ka. No, mo na nga pagdasig lang, no, nga kitang tanan atong isangat sa Ginoo, atong i-raise, atong ituboy atong mga kamot diha sa mga pag-ampo, no, nga aron ang tanan nga sa atong mga gibugaton, no, kay wala naa magipanahon gid nga naate gibugaton, no, sa nadasig lang gid ko sa gi-share ni Heidi, no, sa iyang kinabuhi, no, nga dili pod lalim o iyang giagian pero iyang nagpa-pray siya sa atong mga prayer warriors gingon man sa iyang kinabuhi, no, iyang kuan sa Ginoo, iyang gitugyan ang tanan niya nga problema garo, no, ato makita siya, no, nga nagi freedom may grabe iyang pagpasalamat gid dili lang kausa kun dili na akong nakita kaduha, no, mao na nga tinuod gid no, ana sa Biblia ba, no, nga inana ta magampo, inana ta nga kanang madasigon, no, sa pag-surrender sa atong kaugalingon, no. Ug balik ta sa number 1, no, nga Joshua is the mentee of Moses, no. Kung ingon ani lang gyud ang atong mga leader, no, ato di ba atong makita, atong madunggan, no, sa social media o dili ba sa mga dagko nga mga news, no, nga wala nagi ayo ang atong mga leaders, no. Kung ingon ani pa lang unta, ano? Nga si Moises o ang iyang ubos, no, nga lagad nagtinarong pa, no? Nga dili siya tao nga nag-after og power, no? Kung dili naghuwat siya ba, no? Kaya ko mo sa akong gimino nga karon unsa may gibuhat sa kongreso, no? Nag-after og power, no? After og wealth, no? Kung ingon pa ani sila unta, no, kung napilamdag sa Espiritu Santo, no, nga be like Joshua, no, nga naghuwat ra gid siya, no, kung say sugo ni Moses iyat gituman, no, wala siya magbagulbol, wala siya na siya kagalingon nga interest sa iyang kagalingon, dili siya greedy, no, kun dili simple lang gid nga nitungman sa mando sa iyang taas, no. Kung inani pa lang unta gyud ang atong pangagamhanan ingas presidente, senate ug sa lower house sa congressman, no. Kung inani pa lang unta, no, pertiging ninduta, perting hapsaya sa atong gobyerno, no, sa atong community, sa atong lungsod, no. Mana ako lang gi-share nga tipik sa akong pagtuon ba nga kuan, no, naay malamdagan unta, no, atong naasa kuan nasa pagagamhanan, no, nga kanang mga pagtulunan ba na nga maghatod kanila, no, diya sa katarong nga aduna sila'y makuha, no, makatunan sa Biblia nga ilang ma-apply pod, no, unsay ilang mga ranggo, unsay ilang mga posisyon karon nga panahon, no. O ikatulo, Joshua is a humble servant, no. Kung makita nato diha mabasa nato diha sa Joshua chapter 7 verse 6 nga nagingon, tungod sa kasubo gigisi ni Joshua ang iyang bisti ug mihapa siya sa yuta atubangan sa sudanan sa kasabutan sa Ginoo. Ang mga pangulo sa Israel mihapa usab didto uban kaniya hangtod sa gabii
o gibutangan nilag abog ang ilang ulo aron pagpaila sa ilang kasubo. Kaning tayma no nga gibasa na to, nitabo ni kay ang taga Israelites god nabuntog o wa sila kadaog sa taga AI no. Gani no, sobra kay sila ka self kuan ba. Nagpamitas-on sa silang kaugalingon no nga nagtuo sila nga bisan sa kagamay sa AI no ilang mabuntog no, pero katong panahon na no wala sila mamadaogon no, tungod pod no kung ato nabasahon ang chapter 7 no, katong nakasala si Akan no nga dihang si Akan no nga wala ni obey ni God no sa iyang pagka ingon ta greedy no, iyang gikuha no ang mga dihay butang nga iyang gikuha dito sa lugar nga ilang sa ngining sa Jericho no nga iyang gikuha ang usa ka butang nga gikuan sa Ginoo nga dili nila pwedeng hilabtan no. Moto nga kaning tayma nakasala si Akan, moto nga wala sila nagmadaogon no sa ilang fight against sa AI. Mao ni nga si Joshua nga nagmasulubon siya, mao ni nagpaubos no siya sa Ginoo no, nangaisag pasaylo no. Iyang gipakita nga kanang iyang humble, o iyang mapayumsano no, iyang gipakita uban sa iyang mga kauban nga nagpaubos siya tungod sa naitabo nga napildi sila atong tayma. No, balik ta sa atong title no nga Be Victorious no. Ang atong context karon na sa Joshua chapter 1 verse 1 to 8. Sa verse 1, human mamatay ang sulugoon sa Ginoo nga si Moises, ang iyang katabang nga si Joshua, no, nga anak ni Nun, giingnan sa Ginoo. Sa verse 2, patay na si Moises nga akong alagad. Busa ikaw ug ang tanang katawhan sa Israel pangandam kamo sa pagtabok sa suba sa Jordan ug lakaw ngadto sa yuta nga gihatag ko kaninyo. Moning tayma nga si Moses nakaedad nag 120 no nya namatay siya, mo ni ang iyang minti o nga si iyang sumusunod na si Joshua mo na gitugyanan sa Ginoo sa maong nga tahas no nga to conquer or nga ilang makabot ang o maadto ang promised land. Sa verse 3, sumala sa giingon ko kang Moises, gihatag ko kaninyo ang tanang yuta nga inyong pag-aagian. Ang mga utlanan sa mga yuta ninyo magsukad sa kamingawan sa habagatan hangtod sa kabukiran sa Libanon, sa amihanan o gikan sa dakong suba sa Euphrates o sa kayutaan sa mga hitihanon sa silangan hangtod sa dagat sa Mediteraneo. Sa verse 5, walay makabuntog kanimo sa tibuok mong kinabuhi. No? Labi ang pagkuan sa Ginoo nga iyaging gi-emphasize no, iyaging kuanan si Joshua nga grabe ang iyang pagsalig no, iyaging gihatagan sa kanang kuan ba kanang pag-encourage niya no nga dili gid ka biyaan no. Nya nadre mag-uban ako kanimo ingon sa pag-uban ko kang Moises ug dili ko gayud ikaw pakyason o biyaan no. Ting ninduta gid sa istorya sa Ginoo no nga kung kita pa siguro no natay mga pangandoy no atong makabot no? Bisan wala pa ta kay baw sa unahan sa mga challenges nga atong maabot maagian no, daghan na kay tag karong panahon no, isip mga Kristohanon daghan kay tag mga nagian no, bisan sa atong mga silingan no, mga BIBI no, mga istorya nga nagtuo sila sakto no.
nga daghan kay tag masugatan nga mga istorya nga dili sad maayo nga paminawon, no? Pero nagingon diri ang Ginoo, no, dili ko gayud ikaw pakyason o biyaan. Sa 6, liguna ang imong kaugalingon og pagmaisog kay mangulo ka niining katawhan sa pag-ilog niining yutaa nga akong gisaad nga ihatag sa ilang mga katigulangan. Sa 7, apan liguna ang imong kaugalingon og ayaw pagtalaw. Pag kinabuhi subay sa tibuok balaod nga gihatag kanimo ni Moises nga akong alagad. Ayaw isalikway ang bisan unsang bahin niini og mulampos ka bisan asa ka. Sa verse 8, ayaw gayod kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabi og pagkinabuhi sumala sa tanang nahasulat niini og magmauswagon ka. Sa verse 9, hinumdumi ang akong sugo nga magmalig-on ka og magmaisugon. Ayaw kahadlok o kaluya tungod kay ako ang Ginoo nga imong Dios mag-uban kanimo bisan asa ka. Ti, no? Dinot kay paminaw no nga bisan asa ta paingon trabahoan man, no? Bisan tuwa kas trabahoan gipalayo distansya or layo sa imong balay, no? Pero kanunay no ang Ginoo mga testimonyo nga atong madunggan, no, makapadasi gid nga bisan asa ka dapita i destino, no, o ibutang nga trabaho nga layo, no, magstay ka, pila ka days ka mawagtang, no, pero no makasalig kita sa Ginoo nga anaa gid siya, no, anaa gid siya nagbantay ka nato, no, naa gid ang divine protection, no, sa matag pamilya. Wa gid akong gikuan gid nga grabe gid ang Ginoo nga nagkuan nato nagkanang amuma nato ba to nga bisan asa ta bisan unsay magian nimo, no, pero ang Ginoo kanunay nga nagbantay, no, kanunay siya nga anaa ka nato, no. Muna sa atong topic karon, no, nga atong pagahisgutan, no, nga be victorious, no. Nindot kay paminawon nga no ang usa ka Kristohanon, no, nagmadaugon ba, no, bisan asan dapita, bisan unsang circumstances yang kinabuhi, no, daghan tag naagian gid nga mga problema. Bisan ako walay mo exempted na to gid, no, wala kanunay lang kita salig sa Ginoo, no, like sa iyang giingon na dili ka niya biyaan, no, or pasagdan, no, kanunay gid siya nga nagatiman ka nato, no. Mana bitaw ma-bless ko makahinumdum ko sa akong kagalingon, no, sa akong mga naagian pod, no, nga sa bisan sa atong tagsa-tagsa ka testimony ako mo ginang dito sa church sa main church ug diri, no, nga mga grabe gid ang pagpanglihok sa Ginoo, no, nga dili nato gid kana bang bahawon na to nga dili na to ipanghambog ba ang kaayo sa Ginoo. Mao gid ako nakita nga kanunayon gid na bisan pila na ka months or weeks ago, no, pero proud gid, no, proud gid kaayo sa katawo, no, nga iyang ipataas ang Ginoo nga grabe ka maayo sa iyang kinabuhi ug sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Muna karon atong tudluan atong kaugalingon, no, nga how to be victorious, no. Number 1, receive the challenge, no. Kay naman tay pangandoy. Listen, nindot man kayong tamis man kayong pangandoy, no, kung nag-agitag mga challenges, no. Listen magayo, i-pray na to, Lord, tagay ko 100,000. Inig nanaday sa tubangan imong 100,000, no. Nindot gito or Lord, makapasar ko sa akong board exam. Niya kay tontoon lisod sa gayo, no. Na mag-agi kita ni, no. Atong i-receive, no, atong kung sa nindot pang atong i-embrace, atong gakson ng mga challenges atong kinabuhi, no, mga pag-antos, no, nga wala pa mata kay baw.
no? Wala pa ta kay baon sa atong masugatan, no? Gani sa akong pag-eskwela nga nahimo kong iski sa una. Pag June, eskwela ko, pag October, nahimo kong iski. Grabe ang responsibility. Ngano? Ako rang usa nakadaog. Ako mga konsehal pildi. Ako kapitan pildi. Ang akong usar ka konsehal nga akong igagaw rin nakadaog. No, nga moy akong katambayayong. Inana, challenge kayo. Ngano? Inigsod pa lang nimo sesyon. Imo mga kauban, dili nimo kuan. Dili nimo close. No? Taha kay ko. Ngano? 18 pong edad. Ang mga kauban 50 nangapo na. Sa usa ka session. Inana lang, no? Pero wala, nagmadaugon ta, no? Mo na akong gi-share lang, no, nga dili gid lalim ang inyo ug ako nga nagian gyud nga ako naabot na ako ang akong gitinguha o gipangandoy, no? Mo tong time grabe ka depressed nako. Grabe depression nga ano. Magpatawag og meeting sa akong SK. Imbis 7 sila ka buok, amo tunga duha ra. Igsunod na pud meeting, ang katong duha di mo tunga, ang lain na pong duha mo tunga. Yung sa mo pag meeting na mo ani. No? Inana lang, no? Challenges ba? Ha? Ako lang gi-share. Wala ta nagpursigido kita, no? Ako nagpursigido ko tong time nga bisan inani akong nagian, no? Pero nagtan-aw ko ba sa umaabot, no? Nung mana kanunayo na to nga bisan inani makaagita challenges, no? Ato ging embrace nga appeal na, no? Mo anay appeal sa imong agianan, nga sa imong giagian nga maabot ka sa promised land, no? Nga mao ang imong gipangandoy sa imong kinabuhi, no? Mo to nga time wala gyud ko nagka-piktar, eskwela kog tarong, no? Bisan igingon sa maestro, class dismiss, awan na nag-una na ko gawa sa akong room kay nanapo ko ilang activity nga kanang adtuan or mga meetings nga adtuan or atinan, no? Mo na nga receive the challenge gud, no? Mga ginikanan, no? Kabalo ko dati tagsa-tagsa ka papel sa atong pamilya, no? Dili lalim na yung mga anak nga nag-eskwela, nagtubo, no? Nga kinahanglan gid sa atong guidance, no? Kinahanglan sa atong paningkamot, no? Kinahanglan sa atong nila sa tinaro nga pamaagi sa Kristohanon nga mga pamaagi nga atong padako sila nga diya sa danag sa Ginoo, no? Nga atong ipasinati sa atong mga anak, no? Mana sa diri sa chapter receive the challenge, no? Naa sa verse 2 nga verse 2 Joshua chapter 1 verse 2 nga mabasa na to diri nga, no? Patay na si Moises nga akong alagad, busa ikaw, no, Joshua, ug ang tanang katahuan sa Israel, pangandam kamo sa pagtabok sa suba sa Jordan ug lakaw ngadto sa yuta nga gihatag ko kaninyo, no? Wala gid magdumili si Joshua, no? Iyan ang kuan tanan, iyan ang ginahuna, no? Iyan ang gi-embrace nga kung sa mga challenge nga iyang mga sugatan, no? Iyang maagian, iyang ma-experience ditong dapita sa iyang pag-aadtuan, no? Iyan ang gikuandaan, iyan ang gihunahuna, no? Iyan ang gigakos kung unsa man ang mga challenges nga iyang ma-experience. Ug sa atong pag-receive sa challenge, no, daghan ta og mga agian nga mga challenges sa atong kinabuhi, no? Either sa atong pamilya, no, sa atong relationship, no? Naagi na, no, naagi ng mga pagbingkil, no, dili na malikayan gyud, no, pero wala atong gingunao, no, ang Ginoo ra gyud may magmilagro, no, adunay pamaagi, no, nga masulbad ra gyud ang tanan, no. Nya nagitawag nga sa letter A, nagitawag nga challenge to the untamed, no. Mga challenge mga dili nimo kontrolado, no? Nay challenge nga kanang dili nimo lisod, no? Kanang makita na to nga nay mga problema nga moabot, no? Nga wala kita kaybaw nga kaning time, no? Sa atong pag-eskwela, sa atong panarbaho, adunay mga problema nga dili na to kontrolado, no? Mo na sa mabasa nito sa Joshua 3:15 nga naingon ting ani kadto og
perminting baha sa suba, namiya ang katawhan sa kampo aron pagtabok sa Jordan. Naguna ang mga pari nga nagyayong sa sudlanan sa kasabutan. Pag-abot nila sa daplin sa Jordan o sa pagtunob nila sa tubig. Kani mga time sa whole chapter 3 no sa Joshua. Padulong na ni sila mo agi sa Jordan River. Nya kanin time magod taas kayo nga suba at taas kayo ang tubig ba, no? Pero grabe ang Ginoo sa gibuhat sa iyang katauhan, no? Kay iyang gipahunong, no? No, atong naibawan, gipahunong niya ang Red Sea, no? Pero kani usapod sa milagro sa Ginoo nga iyang gipahunong, no, ang suba dinhin dapita, no, aron makalatas ang or makalakaw ang mga Israelita nining dapita. Grabe ang Ginoo sa nitabuan ni kay iyang gipahunong, no? Iyang gipahunong ang maong nga tubig, no? Nga pagalakwan sa mga Israelita, no? Mao para sa atong kinabuhi, no? Nga unsa man nga baha sa atong kinabuhi, nalumsan or na hapit na ta malumsan sa atong mga problema, no? Pero kanunayon na to pagampo sa Ginoo, no? Maghatag isang milagro, no? Nga bisan nagtuo na ta, no? Kay wala ta kay baw sa umaabot, wala ta kay baw sa mahitabo, no? Pero ang Ginoo nagpahubas ra day, no? Iyarang kanang kalma ang tanan. Bisan unsa nga sakit, no? Sa unsa nga mga trahedya sa atong kinabuhi, no? Pero ang Ginoo bisan tan-aw nimo nga grabe naging baha agid sa atong kinabuhi, no? Pero ang Ginoo naa agid siya, no? Naglantaw ning dapita sa mga tao nga iyang gipahunong ang suba, ano, aron nga makalakaw maapod sa atong kinabuhi, no? Nga bisan sa atong kalisdanan, no? Bisan sa atong mga nagtapunok nga mga bayranan, no? Sa mga problema sa atong relasyon, sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, no? Pero ang Ginoo, no, nagpahunong, no? Grabe ang Ginoo sa atong kinabuhi nga mahuman ra gid siya, mahubas ra gid. No? Yan ako sa akong na last year, no? Mo na ito'y pinakadako na ko nga nitabo ba nga na kuan akong sakyanan. Oh, grabe makakuan ko sa gilin, shocking kayo. Pagbasa pa lang nako mo na nga news nga gichat na mo na nakaligis patay. Grabihay sa dani. Patay magidayon. Inana ito, dako kayo ba? Dako kayo nga kuan nga kanang baha nga kuan sa akong kinabuhi, no, nga bisan nasakyanan, dako kayo nga kanang na damage, no? Pero ngano gid no nga gipahupay ko sa Ginoo nga in a span of pila ka days, no, gisalba ra sa Ginoo. Grabe ka amazing ang Ginoo, no? Grabe gid nga kuan to sa akong testimonyo, no, nga inana gid nagpaglihok ang Ginoo, no, nga sakto gid nga dili kita niya biyaan or pasagdan. Anaa gid ang iyang mga kasulbaran, no, ang mga answer sa atong mga gipangayo, atong mga problema nga giatubang, no? Ug sa number 2, recognize God's commitment, no? No? Nga mabasa nato diya sa Joshua chapter 1 verse 5. Walay makabuntog kanimo sa tibuok mong kinabuhi. Mag-uban ako kanimo ingon sa pag-uban ko kang Moises, og dili ko gayud ikaw pakyason o biyaan, no? Mo na nga importante gini siya, no, nga kanang kanunayon ginato, no, nga i-recognize, no, atong sana atong handumon, no, atong tagaan og importansya, no, kinamay recognition, no, para pag nakakuan ka, gitauran ka or na highest honor ka, di ba, naman ay recognition day. No, mao po ni ang atong commitment sa Ginoo, no? Atong perminting padak-an ba, atong i-recognize, atong tagaan og bili, no? Ang commitment sa Ginoo nga dili lagi kaniya biyaan, no? Dili lagi kaniya pakyason, no? Bisan mga sakit nato
sa testimony ni Brad Boboy, grabe gini. Grabe ang iyang ko ano nga nagampo siya sa diyang nasa hilanat. Nga dito pag siya dapita sa iyang trabahoan, no. Pero wagi siya pasagdi sa Ginoo, wala siya pakyasa, wala siya biyae. Kundi instant healing dayon, no. Grabe ang ano ang espiritu nga kuan ba nga naangkon sa atong gisuon Brad Buboy, no, nga true ana pag-ampo nga tinud-anay anang kinasing-kasing kanang kung sa po urgent kay ba nga Lord ayuha ko Lord kay naa ako ning dapita o layo sa pamilya, no, nya nay narakas trabahoan, no, pero wala naa dayon gihatag sa Ginoo ang healing nga iyang gipangayo, no, wala siya pakyasa o biyae, no. Sa ikatulo, respect God's commands or obey, no. Mabasa na to diya sa Joshua chapter 1 verse 7 to 8. Apan liguna ang imong kaugalingon og ayaw pagtalaw. Pag kinabuhi subay sa tibuok balaod nga gihatag kanimo ni Moises nga akong alagad. Ayaw isalikway ang bisan unsang bahin niini ug mulampos ka bisan asa ka. Ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabi og pag kinabuhi sumala sa tanang nahasulat niini og magmauswagon ka, no? Sabi manay giingon na ano kung kita na nadiri klaro kayo ano ang giingon sa Ginoo nga pag kinabuhi sumala sa tanang nahasulat, no? Meaning tibuok gyud. No, dili ta mobasa nga pick upon lang nato. Kanila kuha kay nindot ni. No, kanang mga kanang preaching makakuan ba nang mo asinso ka, ano? Prosperity gospel. Inana. Pero pag nagkaon kag 101 ba kanila kanon ako kay lami. Di ka mutilaw sa uban ba, no? Mo nagiingon diri, no, nga tibuok gyud, no. Dili nimo ka magpugnit-pugnit or magbasa lang or magtuon lang unsay ganahan nimo. Magtuon lang unsay haom sa imong kagalingon, dili. Kun dili ang naa diri sumala sa tanang nahasulat niini ug magmauswagon ka, no? Nga dili na to mana, no? Dili ta magbasa lang kay ganahan ta. Di ta mobasa ditong mga kuan ni Pablo, mga pahimangno ni Pablo, no? Dili na to basahon kay maigo niya ta. Dili ato nang ratsada tanan. Aron ta magmuswagon, aron ta makaton gyud, no? Dili ta kanila akong basahon kay prosperity gospel aron modato kog samot, dili. Tanan, no? Tibuok gyud ang imong pag-aplikar tanan gikan sa imong pagkinabuhi, sa imong kanang karakter, sa imong pagkatao. Tanan didto imong ginabasahon. Dili gina nimo kuan ang magkuan lang ka, mag-select lang ka unsay imong ganahan nga tun-an or ganahan nga i-apply sa imong kaugalingon, no? Nya ikaduha, consistent, no? Consistent ka nga muubi, no? Nga parehaning Joshua, no, nga walay sa libro sa Joshua walay kanang siyay kanang wala gitungman sa Ginoo kundi gitungman gini ang tanan, no? Mo na nagmadaugon sila, ilang na conquer, ilang na adto ang promised land, no? Ilang na sinati, no, ang kanindot, no, nga pertideng ninduta, fertile kayang yuta, no, nindot kayo ang palibot, no, dako. Mo na nagmoswagon sila tungod sa kinabuhi ni Joshua nga mana niubigi siya sa Ginoo. Wala siya ni palayo, wala siya ni disobey, no? Kundi kanunay gi siya nga nagmatngon, nagmasinugtanon sa Ginoo, no? Wa na kita, no, sa atong kinabuhi, no, nga atong ma-relate ba, no, nga nindot kay magbasa tas Biblia, no, kanang atong kagalingon gid nga kuan nga kanang kagalingon nato nga pag duol sa Ginoo ba, pagsikit sa Ginoo, nindot gid nga mobasa kita kay daghan tag mga
pagtulunan, no? Kanang personal ba, no? Daghan kitag makutlo, mahibaw-an pa di ay, no, nga kita mismo, no, atong ma-relate ba, no, kay kami pastor, kami silang pastor, kami mga anang mo share dire, no, lain-lain mataog dagan sa kinabuhi, no, wala mo dili mata parehas, no, aduna mo gitay lain-lain nga mga experience pod, mga challenges atong life, no, mo nang nindot gid kayo nga mubasa ta, no, atong ipun-an kung unsay gi-share sa mga life coach nilang pastor, pastora, no, mas manindot gid, no, nga magdasig ta pagbasa kay didto man nato maablihan pod atong kaugalingon, no, ma-relate nato atong personal o sa atong mga kaliwat, no, sa atong mga igsoon, no, sa atong mga ginikanan, no, nga kuan po nato ma-impart po nila, ma-impart nato nila, no, ma-share nato po sila, no, mo na nga mo ning giingon sa Ginoo, no, nga ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod, kinahanglan nga tun-an mo kini, adlaw o gabi gani dire ang giingon sa Ginoo, ug pagkinabuhi sumala sa tanang nahasulat niini ug magmoswagon ka, no, wala nindot gid kayo nga to be victorious, no, number 1 gid, wag ilain nga key, wag ilain kung sa kanang pultahan nga sirado, no, magginanglan ngitag yawi aron ta makasud, wala ilain gid nga anang yawi kun dili man pagbasa, no, klaro kayo ang gisulti sa Ginoo ni Joshua, no, nga pagbasa, no, pag-aplikar, no, pag kinabuhi sumala sa tanang nahasulat niini og, no, mauswagon ka, no, wag ginailain niya atong kuan gid no, atong kanang kung ingon pa hidden nga mga pamaagi kundi ang pagbasa ra gid sa Biblia, no, atong sundon sa atong pagkinabuhi. Ug sa di pa ko mo tapos, no, nalatay gamay nga testimony, no, sa usa ka tawo nga nagmadaugon po diha sa Ginoo. Ma-play day? Hinay man.
Okay? Grabe ka, no? Inspiration kayo nga, inspirational talk ni Vic, ani Nick, no? Nga, bisan sa iyang pagka, ano, sa iyang physical, no? Sa iyang circumstansya, nga iyang abot sa iyang kinabuhi, no? Pero, iya pang gipanghambog, no? Iya pang ipataas ang Ginoo, no? Nga, iyang ipadako ang Ginoo sa iyang kahimtang, no? Nga, walay rason nga dili siya nagmadaugon, no, dili no nakaya pa niya pag-preach, no, bisan sa bilangguan, no, nag-preach siya sa baga nga katawhan, baga nga crowd, no, ni sulti siya sa iyang na kinabuhi, no. Muna nga no ako ato makita ato walay kamot walay tiil, no, pero nagmadaugon siya, no. Grabe ka ma-inspire ta sa usa ka tawo nga ingon ana, no, nga magmadasigon kita perminti, no, atong buhaton, no, sa atong tagsa-tagsa kinabuhi nga kinahanglan magmadaugon ta, no, kinahanglan nga wala tay rason, wala tay mga hunahuna, wala tay mga atong ikon sa atong tagsa-tagsa or atong ikadismaya, no, kundi kanunay ta nga muduol sa Ginoo, no? Kanunay ta nga magampo kaniya nga mubasa sa Biblia, no? Aron kita magmadaugon, no? Nga kanunayon nato ang Ginoo, mao ra gyud atong pangayuan, mao ra gyud atong itugyanan sa atong mga gipangandoy sa atong kinabuhi, no? Magdoko ta og magampo ta. Hallelujah, Lord. Salamat, Lord, sa kahaponon, Lord, sa pulong, Lord, nga among nadawat karong hapuna, Lord. Nga Lord, nga kining among topic karon, Lord, inspire ka namo kanunay, Lord, nga kinahanglan kami magmadaugon, Lord, diha kanimo. Lord, nga dili kami pildiro, Lord, kundi daog kami perminti, Lord, diha kanimo. Lord, wala mi mga rason, wala mi tanan, Lord, wala mi angay nga kadismaya, Lord, wala kami angay nga dili kami ma-discourage, Lord, kung dili kanunay kami, Lord, nga magunahuna kanimo, Lord, mangayo kanimo, ipadako ka kanamo, Lord, bisan sa among mga problema, Lord, ikaw among gipangayuan, Lord, among gitugyanan, Lord. So sa Lord, salamat, Lord, sa among nakatunan karon, Lord, og dili kani mo labing kawang lamang, Lord, kun dili, Lord, amo kining i-aplikar, Lord, sa matag usa kinabuhi, sa matang pamilya, sa matang community, Lord, nga among gidapit, Lord. Kundi, Lord, salamat, Lord, sa tanan nga imong gihatag, Lord, sa tanan nga mga answered prayer, Lord, sa tanan nga mga kapakyasan, Lord, nga kami nga niduol kanimo, Lord, nagmalig-on kami diha, Lord, sa imong presensya. Salamat, Lord, sa tanan, Lord, ug imo lamang tanan, Lord, ug himaya, Lord. In the mighty name of Jesus. Amen.